Maayong fiesta mga bay. Dali, dayon mo sa among balay. Bitaw mga bay, lakas maka-fiesta ang atong recipe karong adlaw, ang humba nga Bisaya. Kahibaw ko nga naglaway na mo diha mga bay, apan sa dili pa ta mo padayon. Kung wala pa mo naka-subscribe sa atong YouTube channel, palihog ko og subscribe mga bay. Unya pinduta sa na dihang bagtingan para ma-notify mo inig upload nako sa sunod nga video. Okay, magsugod na ta. Mao ni atong mga ingredients. Alang sa kompleto nga listahan sa atong recipe, palihog lang kog check dito sa description box. Next step nato mga bay kay atong hugasan ang atoang karne usa nato hiwaon. Unya ato dayong i-dry para inig marinate nato sa vinegar, wala siya sagol nga tubig. Mao day ang ako ning gianggaan og Fiesta style mga bay kay tungod sa atong pagkahiwa sa karne, dagko kaayo. Kasuway ba mo og pamista og probinsya mga bay? Ang among adobo og humba dito kay murag kumo kadagko mga bay. Ato na ning i-marinate ang atong karne sa atong 1/4 cup nga suka, mga 10 minutes usa nato lutoon. Kani nga step mga bay, ayaw gyud ni ninyo kalimti. Kay importante kaayo ni siya kay para ang ato ang humba unya walay langsay ni kaluto. Okay, init na ang atong kaha. Ato nang ilunod ang marinated nga pork belly. Dili day ta mo butang og mantika ani mga bay kay unya manggawas na ng mantika sa baboy. Ug sa panultihon pa, ato ning lutoon sa kaugalingon niyang mantika mga bay. Ato lang i-low fire ang atong kayo para dili mapaig ang karne. Pero unya inigawas nas iyang liquid, ato nang i-medium heat. Ato lang ukay-ukayon, unya ato na nintabunan atong i-simmer hangtod mo kupos na siya. Mag brown na siya mga bay. Okay, ni gawas ng iyang mantika. Ato na ning i-medium heat para mo brown na ni siya dayon.
Brown na ang atong karni mga bay, ato na ning haonon para magisal na tas atong garlic ug onion. Ato lang ibanan ang mantika sa kaha kay daghan kaayo ra. Kani di ang mantika sa baboy mga bay, amo ning isod sa botelya sa una. Unya kung wala na misud-an, mao ni siya among ibahog sa kanon, butangan og tuyo ug gamay nga asin. Nakasuway na ba mo ani mga bay? Kung nakasuway na mo, comment kuno mo sa ubos. Ato nang gisalo ng atong lamas, atong ilunod ug una ang garlic. Dayon atong isunod ang onion. Inig humok-humok na sa onion, atong ibalik sa kaha ang katong gipa-brown nato nga karni mga bay. Ato lang ning ukay-ukayon para dili siya mo pilit. Kunya ato dayong isunod ang 1/4 cup nga soy sauce ug ang atoang 1/2 teaspoon nga ground black pepper. Dayon atong isimmer para mutuhop gyud ang soy sauce didto sa karni. Okay, humana na tog simmer for 3 minutes. Ato na ning ilunod ang atong duha ka tasa nga pineapple juice mga bay. Ato lang ukay-ukayon dayon ato ning isimmer pod hangtod nga muhumok-humok na ang karni.
While nagpahumok tas atong karni mga bay, magpanitas atong giluto nga hard-boiled eggs. Sa ako nang gikaingon mga bay, kani siyang eggs optional ni siya, pero personally gusto ko nga naiitlog ang humba. Atong i-check kung humok na ba. Medyo gahi pa. Ato nang ibutang ang atong 2 cups nga tubig para pun-an natong lata. Ato nang ilunod ang atong star anise, ang dahon sa paminta, ang atoang brown sugar, ug ang atong banana blossom mga bay. Ang salted black beans, unya rato nato ilunod inig hapit na mahuman og luto. Atong i-check balik kung humok na ba gyud atong karni. Okay, humok na kaayo mga bay. Ato nang ibutang ang black beans kay hapit na ta mahuman. Ato lang ukayon para ma-mix siya. Unya, atong i-simmer mga 3 minutes lang, dayon palungon na nato ang kayo. Okay, luto na gyud ang atong humba mga bay. Ato na ning ilunod ang itlog.
Nakahukad na ko mga bay, dali, mangaon na ta. Kung nag-enjoy mo sa atong video karon mga bay, please consider subscribing. Unya i-click sad ang like button. Unya pwede pud ninyo i-share aron daghan pang makakita sa atong video. Hangtod sunod semana pohon, kini gihapon ang inyong abay by ni Boy Anyana. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug amping tang hurot mga bay.